Karong adlaw mga idol na atay buhaton. Mulaag ko sa mall kana ako'y paliton. Magpalit kog bibiron kana ako'y patutyon. Pero dili bata akong patutyon mga idol. Magpalit ra kog bibiron para sa content akong himuon. Para ni sa mga palahubog nga akong artista. Ay da, pakuntison ako sila. Muinom sila kulapo gamit ang bibiron. Ug kinsay una makahurot mao'y mo champion. Malingaw na sad mo ani mga idol. Ug pila ra may istorya na abot na ta. Di ana ta sa laing planeta. Natagbaw jud kog tuyok-tuyok diring dapita. Unsaon tagsara man ta kasulod aning lugara. Kay lagi nagnihit pod ang atong kwarta. Unya karon mangutana ta sa tindera. Kay sila may swito sa ilang baligya. Ma'am, mo palit og kog bitbiron? Naman ka man, sir? Pila ka months, murag 4 months, 4 months ya, ma'am. Asa napita, ma'am? 4 months. Mura kog natukan mga idol. Kay nangutana man ang tindera og pila ka buwan ang bata. Nakapamutpot in taon ko og aha. Kay matingala unya ang tindera nga akong patutyon sa 60 anyos na. Nanggungis naman in taon to sila. Kana. Sige, pila sang buka na, ma'am? 69, Okay. Duha ka buka ko, ma'am. Salamat kayo. Duha ka buok akong paliton mga idol. Kay magkuntis man ni sila ron. Okay, thank you, ma'am. Thank you. Diring dapita mga idol nangita tag nipol. Alangan man og naatay laing kontistan ang supsupanan ilarang puli-pulihan na tablara og naglips to lips na lang. Unya mga idol diring dapita nakaistorya ta sa tinuod kay nangutana man gyud siya og pila ka months ang musupsop. Ang bangag lain man day nagsukod. Kita mamay. Ako bitang himo content creator ko ba niya. Maghimo ko content nga. Ako mga silbi artista na ko good kay mga palahubog. So akong himuon, akong sudlan og kining inom. Dayon, ako sudlan kulapo din. Magkonte sila. Nakatawa na lang ang tindira sa atong gibuhat. Nakaana lang ni siya sa iyang hunahuna. Ay, maodeng wala ka diritso og tubag. Kay ang mututoy, mga guwang naman day kay itong mga mananap. Unya mga idol, wala pa ta mahuman sa atong misyon. Magpalit pa ta og higot-higot sa liog para angas tan-awon. Kanabit ang hapin sa bata sa liog mga idol. Angas na kayong mga palahubog ana tan-awon. Unya, mauna ni akong giingon ninyo. Higot-higot sa liog para mo samot og kagwapo. Para kung mo inom og mausik, dili mabasa ang sanina. Oy, Manoy Chris TV, bisag unsa na may nahuna-unaan nimo, oy! Lingaw-lingaw ra mong guni ako ang ingkopisot. Para pud ang atong viewers ba mahimuot. Aw, hinuon sad Manoy Chris TV, may punto sad ka. Basin pwede ko mo challenge ana nila Manoy Chris TV. Og tinutyan na ilang Manoy Chris TV, swito sad kay ko ana, oy! Ayaw na lang pag-apil-apil ingkopisot. Luya naman na imong dila, god. Oy, Manoy Chris TV, in fairness, no? Uptik pa sad kay ni akong dila Manoy Chris TV. Unya mga idol, mupalit sa tag mga pagkaon. Kay naa may mga bugoy nga nanguyo. Pero sa sud sa mall, wala na to gipakuyo. Kay lagi, kalit-kalit raman kayo ni akong lakaw. Hulingit kayong mga butsukoy. Sa sports car, ako na lang gipabantay. Basi ng akong sports car ba, pasipadaan. Oy, Manoy Chris TV, katong sports car nimo katong Ferrari red. Uwing ko pisot, gipabantayan ako sa mga bata. Basin pinuangan unya ba. Mahal ra ba ka itong sakyanana? Maunay Ferrari red na ko mga idol. Ako aray nalahiin taon. Unya karon lingaw kayo ang mga bata. Kay nalingaw naman ang ilang mga baba. Unya diri na lang takutob. At tangin na lang ninyo sa next episode ang pagkuntis og inom sa bibiron sa mga palahubog.